Praise the Lord. Kumusta ug maayong adlaw na usab kanimo igsuon? Hinaot ta nga ikaw nagkapabilin nga malinawon ug malipayon taliwala niining padayon nga sitwasyon nga atong giatubang karon tungod niining COVID-19. Ikalima na karon nga Domingo sukad nga nahuno nga atong panagtigom tungod niining nga sitwasyon karon nga ato ang giatubang apan salamat sa Ginoo nga walay hunong ang iyang paghatod kanato sa mensahe sa matag semana aron sa paghatag kanato og kalig-on sa ato ang mga espirituhanon nga bahin. Musa hinatonta nga imong hatagan og panahon o gayon ang pagsunod ug pagpaminaw niini nga mensahe nga iyang gipaabot kanato aron nga mahatagan kita og kalig-on niini nga tibuok semana sa ato nga sab nga pag-atubang niining ato ang sitwasyon karon. Musa migsuon di ta maglangan o garita sa paghatod sa ato ang mensahe karon alang sa matag usa kanato. So ang uluhan sa atong mensahe karon mao kini atong giuluhan, the peace we need in our troubled times. Ang kalinaw nga atong gikinahanglan panahon sa atong mga kasamok. Kung tan-awon o hunaon nato ang atong kahimtang karon, dili malikayan nga moabot gayud kita sa kaguol, kahadlok ug kabalaka. Tungod niini nagapanghitabo sa atong dapit ug sa tibuok kalibutan. Nabalaka ug dahadlok kita niining pag spread out niining sakit kining COVID-19 kay tingali pa man unya og matakdan kita niini. Nabalaka kita sa ato mga panginahanglanon niining panahona, panginahanglanon sa ato ang panimalay, ilabi na sa ato ang mga pagkaon sa matag adlaw. Nabalaka kita sa ato ang trabaho ug panginabuhi. Nabalaka kita sa ato ang mga obligasyon, sa ato ang mga utang unsaon na lang nato sa pagbayad niani. Naguol kita para sa atong pamilya, labi na ni adtong anaa sa layo, ni adtong anaa na ginabuhi sa gawas sa nasod, o ni adtong uban usab nga na-stranded nga diha sa mga laing dapit tungod kay naabtan sa lockdown. Naguol kita para sa ato ang mga plano sa kinabuhi nga basin dili na madayon ang ato ang mga pangandoy, ang ato ang mga gitinguha, mga estudyante naguol unsaon na lang ang ilang pag-eskwela, unsaon na lang ang ilang future. Daghan kaayo ang mga kahadlok ug kabalaka nga mosantop sa nauna sa mga tawo karong panahona. Gubot na kaayo ang mga tawo labi na didto dapit sa kamay nalaan o kung atong tan-awon diha sa mga balita sa TV, nakita nato nga grabe ang kaguliyang sa mga katao didtong dapita sa kauluhan. Mga tao nga dili mahimutang, dili makatulog, walay kalinaw tungod sa kahadlok ug kabalaka niining nagapanghitabo sa ato ang panahon karon. Usa ka ba nga may bati niini igsoon? Mao kana sunda kini nga mensahe ug paminawa unsa ang gisulti ni Jesus aron matangtang kanang mga kaguol ug kabalaka dinha sa ato ang mga kasing-kasing. So atong basahon ang ato ang text karong adlaw. Diha sa John chapter 14 verse 27 ay ang pulong sa Ginoo. Ingon si Jesus, "Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid." Si Buhano nagaingon, ayaw kamo kaguol, ug ayaw kamo kahadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw mao ang akong ihatag kaninyo. Dili kini sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. Praise God. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong o sa mensahe nga atong paminawon karon. Ingon si Jesus, ang akong kalinaw ibilin ko kaninyo. Ibilin.
nagapasabot kini nga si Jesus mubiya, no? Nagapasabot kini nga si Jesus mulakaw, o sa iyang paglakaw nagaingon siya nga naa siya ibilin, o ang iyang ibilin mao kining kalinaw. Diya sa verse 28 nagaingon des Jesus, nadungog ninyo ang akong giingon kaninyo nga mugikan ako apan mobalik ra ako kaninyo. No, so mo ni nga panahon nga si Jesus hapit na mobiya sa iyang mga tinun-an, apan sa wala pa siya mobiya, siya nakigistorya kanila o maingon siya nga naa siya ibilin diha kanila o kini mao ang iyang kalinaw. No? Ang akong kalinaw ibilin ko kaninyo. So wala mobiya si Jesus, no? Wala mobiya si Jesus nga wala niya sangkapi, no, sa panginahanglan ang iyang mga tinun-an o lakip kita ni ini nga masaad. Wala mobiya si Jesus nga wala niya kita sangkapi sa ato ang mga panginahanglan. Mobiya man siya apan iyang gisiguro nga sa iyang pagbiya maigsoon nga matagbo ang ato ang mga panginahanglan. O kusa niya nga nakita ni Jesus nga bation sa mga tao o sa iyang mga tinunan sa diyang mobiya siya, mao nga adunay kaguol o kabalaka nga maabot sa ilang kinabuhi. Musa, iyang gingon nga sa dili pa siya mobiya, iyang ibilin ang iyang kalinaw. No? Ang kalinaw nga iyang ibilin. O ang Diyos nga amahan nagasaad usab. No, nagasaad ang Diyos amahan nga sa diya nga si Jesus mobalik na didto sa iyang gingharian, ang Diyos amahan misaad nga adunay ipuli kaniya sa dapit ni Jesus. No? Unsa may iyang giingon dinha sa verse 26. Sa John 14 verse 26. Ingon ang pulong, apan kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Diba? So sa diya nga si Jesus mobiya siya, iyang giandam ang tanan o giandam sa amahan ang tanan nga gikinahanglan sa iyang mga tinun-an o gikinahanglan nato aron nga matagbo ang ato ang mga panginahanglan. So ingon Jesus nga iyang ibilin ang iyang kalinaw o ingon ang amahan nga sa dihang mobiya na si Jesus mugikan na iyang ipadala ang balaang espiritu aron mooy mopuli kang Hesus sa iyang dapit dinhi sa kalibutan. Amen. So mobiya man siya apan naa siya gibilin nato nga atong magamit sa panahon nga sama niini karon nga moabot o nga miabot ang mga kaguol ug kabalaka sa ato ang mga kasing-kasing ug hunahuna. Ayang gibilin mao ang iyang kalinaw. So unsa man kining kalinaw nga giingon ni Jesus, no? Ang kalinaw ni Jesus mao ang atong gikinahanglan. Mao kini ang atong kinahanglan ilabi na karong panahon na. Ingon si Jesus sa verse 27 sa atong gibasa ganyan sa atong text, ayaw kamo kaguol ug ayaw kamo kahadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw mao ang akong ihatag kaninyo. Dili kini sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. So, pagkanindot nga saad sa Dios kanato, no? Nga wala di ay kita niya biyai nga wala niya kita sangkapi sa ato ang gikinahanglan. So mo ni ang mga butang atong isgutan karon atong tan-awon kung unsa kining kalinaw nga giingon ni Jesus, no? O kung saon ato sa pag-angkon niini o pagsiguro niini nga kalinaw nga niya kini sa ato ang kinabuhi karon. So take note, ang giingon ni Jesus, kalinaw nga dili sama sa kalibutan. Ingon siya, ang akong kalinaw nga ihatag kaninyo
dili kini sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. Naman, tungod kay ang kalibutan naa usay kalinaw nga gihatag o naa usay gi-offer nga kalinaw. Apan kung tan-aw nato kining kalinaw sa kalibutan, dili gayod kini mulungtad. Ang kalinaw nga mahatag sa kalibutan o mahatag sa tao, mao kining gitawag og temporal and superficial nga kalinaw lamang, no? Tan-aw nato sa atong panahon karon nga walay hunong ang kasamok, walay hunong ang mga gubat, no? Nga nagapaghitabo bisan pa nga kanunay adunay mga pag-awhag, no, sa ato ang pangagamahanan o sa kalibutan nga kining gitawag nato og peace, no? Nga adunay kanunay nga mga paghisgot aron makab-ot ang gitawag og lasting peace dinhi sa kalibutan, apan bisag unsaon dili gyud mulungtad ang kalinaw. Karon sad nga panahon gubot kayo, walay kalinaw, no, bisan unsay buhaton sa gobyerno. Nini panahon karon sa crisis, niini nga health crisis, panahon sa COVID-19, bisag unsay buhaton sa ato ang pagamanan aron mokalma ang mga tao, pero dili gyud kay naa gyud ang kabalaka og kahadlok diha sa ilang mga kasing-kasing ug hunahuna. Hadlok kung naay COVID positive nga makasulod sa ilang community, di ba? Kita nato nga kung naa gani madunggan nga adunay mga positive sa ilang dapit, ilang petisyonan, ilang papahawaon, ilang barikadahan kadili na pasudlon. Hadlok ka na ay mga quarantine facilities nga pahimutang sa ilang mga dapit. Kay tingali unya hinuon kung matakdan sila. No, bisan kung saon nga pagpasabot sa gobyerno, no, nga mao kana gikinahanglan kana og safe kana nga mga dapit apan naagid ang kabalaka og hadlok diya sa una sa mga tao. Nahadlok, babalaka, nini nga panahona kay wala na mga panginabuhi. Nahadlok, babalaka, tungod kay wala na kaunon. No? So, dili gyud mahatag sa kalibutan o sa tao ang tinuod nga kalinaw nga gikinahanglan sa tao. No? Dili gyud bisag unsaon sa pagpaningkamot sa atong pangagamahanan, pero di gyud mokalma ang mga tao. Di gyud magmalinawon. Naagyod mutigbabaw ang mga kahadlok o kabalaka. So unsa man ni nga kalinaw nga gihatag ni Hesus kanato nga iyang giingon nga iyang ibilin, unsa man kini nga kalinaw nga iyang gihisgutan. So mao kini ang kalinaw nga iyang giingon nga iyang ibilin kanato, this is the peace that brings inner peace and freedom from worries and fears. No? Ang kalinaw sa Dios nga giingon niya nga dili matugkad sa tao. Mao ni ang kalinaw nga iyang giingon nga dili matugkad sa tao. Kung atong basahon dinha, no, sa giingon sa Philippians chapter 4 verse 7, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Kini nga kalinaw nga gibilin o giingon ni Jesus, mao kini ang kalinaw nga dili matugkad sa tao, o kini nga kalinaw manalipod sa atong kasing-kasing gunahuna, no, aron nga dili kita mobati og kaguol og kabalaka. Kalinaw nga dili matugkad sa tao, no, matingala na lang na ang mga tao sa imuha nga makita nila nga murag wala lang ka maapektuhi sa kaguliyang sa panahon karon. Malipayon og malinawon lang gihapon ka. Walay reklamo kung makadawat man o dili sa mga ayuda sa gobyerno. Walay kaguol, walay kabalaka sa imong kasing-kasing. Ngano man? Kay ang kalinaw sa Dios manalipod sa imong hunahuna og kasing-kasing. Panalipdan gikan sa paghadlok sa yawa, no? Panalipdan ang atong kasing-kasing hunahuna gikan sa pagpanghadlok sa yawa. Kay moingon ang yawa sa imong hunahuna, o bantay ka, wala na kay trabaho, musira na ang imong negosyo, wala na'y kaunon imong pamilya, bantay ka kay naa nay COVID positive sa inyong silingan, o tan-awa imong silingan nakadawat na og suporta pan ikaw wala pa. Hala,
dili na jud ka maka-abroad ani. No, daghan kayo hulga ang yawa sa imong una-una. Ala, dili na jud ka makahuman og eskwela. Ala, dili na jud madayon imong mga plano sa kinabuhi. Dili na jud ka maminyo og di na ka makakita sa imong liwat. Ingon ni ana, ang yawa sa panahon sa mga kasamok, musulod ang yawa sa atong una-una og kasing-kasing og daghan kayo siya og mga ihurhog sa atong una-una aron nga mobati kita og mga kaguol og kabalaka. No? Daghan kayo ibato ang yawa sa atong una-una og kasing-kasing. Pero ingon ang pulong sa Ginoo. Naingon ang pulong sa Ginoo. Nga kining kalinaw nga gikan sa Ginoo nga dili matugkad sa tao, kining kalinaw nga gibilin ni Jesus sa iyang mga tinun-an ug ganhi kanato, mao ang manalipod sa atong una-una og kasing-kasing. No? O kini nga kalinaw ang atong gikinahanglan karong panahona. Amen. Mao na ang atong ginahanglan karong panahon nga kalinaw kanang giingon ni Jesus. O dili kining kalinaw nga ihatag i-offer sa kalibutan tungod kay temporaryo lamang kini ug taphaw lamang kini nga kalinaw. So, kinuha nga butang unsaon nato sa pag-angkon ug pagsiguro niini nga kalinaw nga ato kining masinati sa panahon sa ato ang mga kasamok. Una, make sure you have the Spirit of God in you. Aron maangkon nato kini nga kalinaw nga gisaad sa Ginoo, sigurohon nato igsuon nga naa ang Espiritu sa Dios dinhi sa ato ang kinabuhi. Ba? Balikan nato pagbasa atong ang giingon dinhi sa Philippians chapter 4 verse 7 ingon dinha, og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao malalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa ato pa di ay kini nga kalinaw nga giingon ni Paul o giingon ni Jesus nga iyang gibilin nga mao'y manalipod sa atong kasing-kasing hunahuna ato lamang kining mabatunan sa atong pagkahiusa diha kang Kristo Jesus. Amen. Kini nga kalinaw nga giingon ni Jesus alang lamang kini niadto mga tawo nga nahiusa na kang Kristo. O unsa ihanan sa ato ang pagkahiusa diha kang Kristo? Ang iyang balaang espiritu mao ang ilhanan ug mao ang silyo sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. Ingon nina sa Ephesians chapter 1 verse 13, og kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran, ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Sa diha mituo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timailhan nga kamo iya na. Di ba? So, ang ilhanan di ay nga sa diha kita nahiusa na kang Kristo, sa diha nga kita mituo o bidawat sa maayong balita, may tungod sa kaluwasan, may ison sa diha mituo kita, kaniya atong gidawat si Kristo, gihatagan kita sa Dios sa Espiritu Santo, nga iyang gisaad, nga mao ilhanan, nga kita iya na sa Ginoo. So, muna ka na, nga ang balang espiritu mao kini ang ilhanan no nga kita nahiusa na kang Kristo. Umuna nga atong siguroon sa atong kinabuhi nga nahiusa kita kang Kristo pinaagi sa ilhanan nga naa kanato ang espiritu sa Dios og diha maigsoon maangko nato ang kalinaw nga gisaad sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang ingon ni Jesus diha sa John 14:26 ingon siya, ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa akong amahan sa akong ngalan magtudlo og magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Muna nga sa diha nga si Jesus mibiya mipauli siya ngadto sa gingharian sa iyang amahan didto sa langit og gipadala sa amahan ang Espiritu Santo aron magpuli sa dapit ni Jesus dinhi sa kalibutan. O ang Espiritu Santo ingon pa rin nga naa nagpuyo kanato mao kana unya ang maga pahinumdom kanato mga igsoon no sa mga butang nga gisgutan ni Jesus sa mga butang nga iyang gisaad kanato. Mao kana
nga sa diha nga ang Espiritu sa Dios magpuyo dinhi sa ato ang kinabuhi, ang kalinaw sa Dios mosunod usab diha sa ato ang kinabuhi. Ano man tungod kay ang kana nga kalinaw mao kana ang resulta ug bunga sa Espiritu sa Dios nga niya sa ato ang kinabuhi. Di ba? Ingon sa Galatians chapter 5 verse 19. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Sa mana nga sa diha ang Espiritu sa Dios mupuyo sa ato ang kinabuhi, ubana ni ana ang kalinaw nga gisaad sa Dios, gisaad ni Jesus nga iyang ibilin kanato. Di ba? The Holy Spirit will teach us what to do in times of troubles, no? Sa panahon sa ato ang mga kalisod, mga trials, mga pagsulay, ang balang Espiritu mao ang mga pahinumdom kanato sa mga saad sa Dios sa ato ang kinabuhi og maoy magalig-on kanato panahon sa ato ang mga trials, no? The Holy Spirit will reminds us the promises of God. Siya ang magpahinumdom kanato unsa ang mga saad sa Dios sa ato ang kinabuhi, no? Mga saad sa Dios sa atong kinabuhi. Meaning to say, mga pulong sa Dios, no? So muna importante may igsoon nga atong usab nga punon ang ato ang mga kasing-kasing sa pulong sa Dios. Di ba? Maputan naging pulong sa Ginoo. Let the word of God dwells in you richly. Kinahanglan nga puno kita sa pulong sa Dios. Kaya kung wala mga pulong sa Dios sa atong kasing-kasing, unsa man pud ang i-remind sa Holy Spirit kanato panahon sa ato ang mga kalisod. Sama karon, no? Nga atubang taniini nga crisis karon. Ini nga panahona, no? Ang Holy Spirit mo remind kanato sa mga saad sa Ginoo. Usa ni ana sa mga saad panalit maingon ang pulong sa Ginoo. Nga kini nga mga pagsulay, mula bayra ni, di ni murungtad, di ba? Pero kung wala ta nagbato ni ana ang mga pulong, wala na sa ato ang kasing-kasing, wala yung mga butang nga i-remind sa Holy Spirit din ni kanato. So, importante kayo, no, kinimpurong sa Dios nga ato yun isansan, idasok da sa ato mga kasing-kasing, kaysa sa panahon, sa ato ang mga trials, panahon sa ato mga Kristiyanon, sama na ining panahon na, mao pa na ang i-remind sa Holy Spirit kanato, aron nga malig-on kita, o mabatonan nato ang kalinaw, despite niining sitwasyon nga ato ang yatubang. So, muna nga siguroon nato, nga nahiusa kita diha sa Ginoo og ang iyang balang espiritu niya nagapuyo sulod kanato. Ikaduha nga butang, no? Make sure to take your worries to the Lord, no? Kinahanglan nga ang atong mga kaguol o mga kabalaka ato nang ihatag ngadto sa Ginoo. Di ba? Kaya mo na iyang giingon sa Philippians chapter 4 verse 6, be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. Itugyan kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Diba? Unsa ato mga kibalakan, unsa ato mga kigulan, ayaw naguna-una Itugyan na ngadto sa Ginoo, isulti na ngadto sa Ginoo, ingon siya, kay ang Ginoo nag-atiman kanato. Unsa man ang ato mga panginahanglan, ang Ginoo mutagbo ni ana. So unsay atong buhaton panahon sa kasamok? Ayaw kabalaka sa bisan unsa ingon ang pulong sa Ginoo. Be anxious for nothing. Ayaw kaguol og kabalaka sa bisan unsa. Unsa man imong gikabalakan karon o kagulan? Ito giyana didto sa Ginoo. Ayaw kahadlok og kabalaka panahon sa mga kasamok. Hinoon dangop sa Ginoo, no? Dangop dinha sa Ginoo. Paghimo og mga pagdaig, no? Pagsimba diha sa Ginoo. Pagbasa sa iyang mga pulong, pamalandong, na mao kanay gikinahanglan nato no karong panahon na. Og ibungat og pangayuas sa Ginoo ang imong mga gikinahanglan. Maglabaw sa tanan. Pasalamati ang Dios sa tanan nga taliwala niini nga sitwasyon apan naa siya
nga nagapabilin o nagaatiman kanimo. Diba? Ang manasaad sa Ginoo nga dili ta niya pasagdan o dili ta niya biyaan. No? Panahon sa ato ang mga kalisdanan. Panahon sa ato ang mga pagsulay. Ang Dios ng saad nga naa siya kanay magauban kanato ug dili ta niya pasagdan. Okay? So ikatulo, nga butang. No, unsa nato aron maangko nato kana nga kalinaw nga giingon ni Jesus nga iyang ibilin. Make sure to put your trust fully to the Lord. Itugyan gayud ang tibuok nimong pagsalig diha sa Ginoo. Mabatunan nato ang kalinaw sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang unahuna panahon sa ato mga kasamok, panahon sa mga panahon sa mga katalagman nga sama niini kun atong ihatag ang kinatibuk arato nga pagsalig diha sa Ginoo. Diba? Unsa ingon ni Ginoo? Unsa ingon ni Jesus diha sa John 14:1? Ingon siya, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Unsa ingon ni Jesus? Ayaw tuguti nga mag-uol ang imong kasing-kasing. Hinoon, salig sa Dios o salig usab kanako. Pasabot ni Jesus, nga tan-aw nato kung unsay gihimo sa Ginoo. No? Tan-aw nato kung unsay gibuhat sa Dios. Tan-aw nato kung unsay gibuhat sa Dios niadtong panahon, no? Iya mga katawhan niadtong mga unang panahon. Nato kung giunsa niya sa pag-amping ang iya mga katawhan. Giunsa niya sa pagluwas, no? Ang iya mga katawhan niadtong panahon, no? Nga diyan ang mga tao nga bisan pa man gani sa ilahang pagka masinupakon sa Ginoo apan wala sila pasagdi sa Ginoo. Padayon ang Dios nga nagaatiman kanila. Padayon ang Dios nga nagauban kanila ug nagahatod kanila didto sa yuta nga iyang gisaad, no? Ingon ni ana ang Ginoo nga nagatiman sa iyang mga katawhan. Yung Jesus, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Og tanawa usab unsa ang gibuhat ni Jesus? No? Unsa ang gibuhat ni Jesus alang kanato? Ang samtang niya sa dinis kalibutan, daghan mabutay ang gihimo mga milagro nga iyang gihimo. Maigsoon, og iyang gipakita ang iyang pag-atiman sa mga katawhan. No, giayo niya mga masakiton. Unsa pa ang iyang gihimo, daghan kaayo mga igsoon alang kanato. Muna nga musalig lang ta sa Ginoo o musalig lang ta kan Jesus, no? Ug dili ta mahadlok o dili ta mabalaka niining panahon karon nga bidangat sa ato ang kinabuhi. Madlok. Dawa unsay saad ni Jesus sa John 14 verses 2 to 3, di ba? Ingon siya, didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Muna ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako mosulti niini kaninyo kun dili pa kini tinuod. Kun tuwa na ako didto ug makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon kamo aron nga kun asa ako atua usab kamo. Di ba? So mo nagisaad sa Dios kanato. Nga naa siya giandam, wala lang siya mobiya kanato nga iyang gibiyaan, no? Nga walay tumong ang iyang pagbiya apan niadto siya mibiya siya tungod kay naa siya giandam didto nga dapit alang kanato ug gisaad siya nga mobalik siya sa diha nga maandam na ang tanan, mobalik siya ug aron kuhaon kita niya, no? Kuhaon kita sa Ginoo aron nga kun asa siya atua unya kita uban kaniya.
muna nga di ta maguol o di ta mabalakan ning atong kahimtang karon, no? At ko daghan na kaayo ang mga tao nga nga nakabsan sa ilang kinabuhi tungod ni ining sakit, no, sa COVID-19. Apan wala ta makasayod, no, kung usab sila nga giandaman sa Ginoo sa iyang mga saad, nga giandaman sila og dapit didto sa langit. Usa nga walay angay ikaguol ni adto mga tao nga naa diha sa Ginoo. Kay unsa nitabo kanato, no, sa miata dinhi sa kalibutan nagatubang tan niini nga sitwasyon, ang Dios nagsaad nga di kanya pasagdan iyatag atimanon, no, og naay kalinaw nga iyang gihatag kanato nga despite niini nga kasamo karon apan naay kalinaw sa ato ang kasing-kasing. Bang kung may tabo man igsoon, no, nga maabot ang takna nga sama ni uban nga mipanaw na, no, tungod niini nga sakit, apan dili gyapon kita mahadlok o mabalaka kung kita anaa diha kang Kristo, tungod kay nagsaad siya nga siya nag-andam og dapit alang kanato. Mao kana nga karon panahon na di ta mahadlok, di ta mabalaka, wa tay angay kahadlukan ining panahon na karon, although di nato na siya ma-ignore nga naay kahadlok balaka, pero nagsaad ang Dios nga naa ang kalinaw nga iyang ihatag kanato manalipod sa ato kasing-kasing unahuna nga ang yawa dili gyud siya maka hadlok kanato na ining panahon nga ato ang giatubang. Ang atong kahadlukan karong panahon na igsoon, no, mao nga angay natong kabalakan, mao nga kun apil bata sa giandaman sa Dios og dapit didto sa langit. Busa sigurado nato ang atong relasyon sa Ginoo aron masiguro nato ang ato ang kaluwasan ug maangkon nato ang saad sa Dios nga iyang giingon nga mag-andam siya og dapit didto sa balay sa Amahan, og pag-abot sa panahon iya kitang kuhaon aron kun asa siya tua usab kita. Praise God, no? Dalagon ang Dios. Muna maigsoon ang mga saad sa Ginoo sa ato ang kinabuhi nining panahon na ang kalinaw nga gikan sa Dios maoy atong gikinahanglan. So, nasamok ka ba ni ining panahon na? No, naguulog na balaka ba ikaw? No? Remember that the Lord Jesus who ascended to the Father and sent the Holy Spirit wants you to believe in Him and experience the joy and peace that He gives for all your troubled times. No? Gibilin niya ang iyang kalinaw alang kanato aron sa panahon nga sama niini dili kita mahadlok o dili kita mabalaka. Ibutang lamang nato ang atong tibok pagsalig sa Dios ug diha kaniya. Ingon siya, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. My peace I give to you. Nagsoon nga dawata ug ang kuna kanang nga kalinaw nga gibilin sa Dios alang kanimo aron ining panahon na makaatubang kita niini mga pagsulay nga bidangat kanato nga malinawon ug malipayon. Praise God, dalaygon ang Dios. Salamat sa mga pulong nga iyang ipaabot kanato karon. Natunta ang kini nga mensahe naghatag kanato og dugang kalig-on, no, nga makaatubang kita niini nagapadayon karon nga sitwasyon nga ato ang giatubang. So, muna igsoon nga padayon lang kita, di ta mohunong sa pagdot-dot sa Ginoo. Kay mao ra gid na ang ato ang kinahanglang karong panahon na. Di gid ta mobulag sa Ginoo igsoon. Mao ni ang panahon nga damor gid ta nga moduol ug muludtod diha sa Ginoo, no, aron masiguro nato ang ato ang kaluwasan pag-abot sa adlaw. Igsoon. So, salamat sa panahon nga imong gihatag og ako magampo nga ang Dios magauban kanato nining tibok semana. Magagabay kanunay kanato, magalikay kanato gikan sa mga kadaot, magtabon kanato sa iyang hamili nga dugo aron malikay kita gikan sa mga katalagman ay ilabi na niining paghulga niining virus na igsoon. Ang Dios magauban og mga panalangin kanatong tanan. Dalaygon ang Dios.